Ready na guys. Tara. Oh my gosh, kumukha ayo guys. Oh my inchi. Upsi. Kumuk na kaayo ang unod. Dili sad nato anohon kay mga buwag na sa kana ang iyang sagol din ako ang gabi guys. Sagol na ako na kasayang ang among wings. Ano naman ni among wings. Uy. Ginoo. Oh, ni sticky man og ayo. Basta wings ganit namin. Nara. Oh. Sagol na ako. Ay, parang dili kaot. Here we go, guys. Now, mo na siya wings kagabi. Duha na lang gitaon ka. Duha o gamay na lang. Isa na lang di ay. O katunga ang nabilin, pastilan. Adobo gali, guys. My kids is love it. Chicken or any. Sa adobo. Akong adobo. Labi na ka siya, guys. Okay, ready na ta guys. We have some lunch. Rice is ready. Dali na kay guys. Look. Suswala judite dani. Ginoo. Nice na kaayo akong adobo pork. Ribs adobo. I put some chili guys. Sa plate na namo. Kay namo ko'y kids. So. Your adobo guys, you can put some ginger too. So pagkakaroon ng panahon na. We need some. Oh my gosh, guys, let's eat. Bye. Thank you for watching. Kay mga nami.